So, mo ni siya ang part 2 sa lesson 8, module 4, lesson 8. As promised, gisplit na to into 3. Kay medyo taas-taas siya. So, we now go to this part here. Ay kalimot og watch ani nga videos, okay? Please sa YouTube. I'm gonna attach them sa atong classroom ang pod. Alright, so media gihapon natong hisgutan, specifically the digital media, no, and how it has created the terms splinternet, cyber balkanization, in Snapchat dysmorphia. All right, mga bago ni siya nga terms, no, ninyo, bago po ni siya nako, although I learned these terms only last year, no, when when I took this subject for college. All right, so kani siya. Now, there is benefit, of course, obvious benefit of the internet. True, no? Especially ang social media, no? Especially in the democratic aspect. Democratic because nga naman gigamit ni siya sa mga ang Twitter, for example, gigamit ni siya to organize and disseminate information. Katong gitawag na tog Arab Spring. You can Google this one aron mas daghan pa nga information ang inyong mga kuha, no, sa Arab Spring. So what happened, mura sila nag-alsa, something Bisaya sa nag-alsa, nagprotesta, no, sa authoritarian regime sa Tunisia, Egypt, and Libya, no? So during the Arab Spring or katong Arab Spring, nagpatapol down, nagpatangtang sa ilang respective governments. Alright? Another example sa Twitter nga gigamit is the Women's March versus the newly elected US President Donald Trump ni atong 2016. 2016 man is Donald Trump, yes. So a tweet from a Hawaiian lawyer, no? It became a national and global movement, kaning Women's March. Okay, now, ang benefit po sa media, kay paspas ng information, no? Makahibaw na ta sa weather conditions, kung may bagyo, nailinog, pilang patay, pilang sa na announcement ni President Duterte, for example. And we are now able to video chat our loved ones abroad, no? Ang atong mga uyab, mabita na mo post mo, hey, ginoo ko ning globe, ginoo ko ning smart, makabugtog relasyon, makaguba og relasyon. Tungod kay your relationship nowadays are through the wires, no? Kumbaga, subay-subay na lang sa mga wires o sa mga airwaves sa internet. Alright? So, sa una, tawag-tawag, I don't know, nagtawag-tawag pa ba mo, no? Basta ako, mako-ka-experience anang mga tawag-tawag hangtod ron 32 anyos na lang ko. Adji, manawag na ako nga uyab-uyab ang tuyo, no, manawag ng mga yung kwarta, mga nawag kay mauna ni Ginoo ko, sana all. So, no, obviously and indeed there is great advantage, great benefit that social media and media as a whole bring to our lives. Tama? No? But ang ahong focus would be the other side of the benefit, no? Kay kanang benefit na naman na okay naman na siya, let's take advantage of that, no? So ngarita kay I think this is really very important, no? Ang global media, ang social media karon mga igsoon, specifically the internet and the social media has split and balkanized people. And something split o balkanized. And something split, nagbuwag. Balkanized, meaning gi-compartmentalize ta, murag gi-divide ta into some chamber, into compartments, no? Nga naman, tungod kay sa politika, for example, or sa bisag dili politika kanang ang sa may example lain nga nakapa-split na to, nakapa-balkanized to, nga nakapa-torn people apart, no, and friends apart. Yeah, sige, sa politika lang, no, katubit ang pag 2016, grabe to,
Grabe tong pagka-balkanize na to ato na compartmentalize ta ato pag-ayo, no? During the election, the 2016 election in the Philippines, no? So people are living in an echo chamber. Unsa nang echo chamber? Mura siya og room, no? Nga ang imong makita, ang imo rang kaugalingon, ang imo rang mga thoughts, 'di ba sa social media moingon mo, hala, ang inyong 'di ba mo i-unfollow ninyo ang mga dili ninyo ganahan, no? I-hide ninyo ang mga ideas, mga concepts, mga posts, mga comments nga di ninyo ganahan. Unsa ra ba inyong i-follow kadto rang mga ideas o mga concepts nga nag-affirm sa imo pong ideas or sa imo pong convictions or sa imo pong beliefs. So mo gitawag na to og echo chamber, meaning ang atong thoughts nagpuyo ta sa usa ka bubble or social media bubble nga ang na-reflect ra ang imo rang makita would be those concepts, would be those posts, would be those comments, would be those ideas, would be those memes nga reflective pod sa unsay imo, no? Now, is that good or is that bad? It's good and it's bad. It's good because, well, way samok imong kinabuhi. It's bad because you would not be able to see the other side of the story. You will not be able to activate your critical mind, your critical thinking, no? Mo na nakapaka-balkanize nato. Mo na may kay nabahin naman ta di DS ko, dilawan ko, kanang unsa ko diha, di ba? No? Di man ta mudawat sa ideas sa uban. Mo na siya unsaon man lisura aning di ta mag-atubangay oy. Pero sige, ang kaning atong gitawag og echo chamber, kaning atong social media bubbles nga gipuy-an, naka-produce ni og herd mentality or herd mentality. Unsa man ang herd mentality? Kabantay mo anang mga kanding, karnero or mga ducks, no? Herd na siya, herd of animals nga og asa dalhon sa tigbantay adto ra pod padong. Ingon ana ang nahitabo nato, no? Nganong usa ra man ta ka direction, nganong di naman ta mo tanaw speakers tungod kay echo chamber, nagpuyo naman ta og echo chamber, nagpuyo naman ta sa atong kaugalingong social media bubble, no? Wa naman ta mo tanaw sa pikas side sa story. So mo na nga kung magdebatihay kabantay mo yun, kay we fail to weigh in on the other side, which siguro good siya kay dili siya stressful sa imong part, kay di nakakitag mga negative kunuhay nga comments or meaning comments nga against sa imo pong ideas. But kay baw ka unsay nahitabo is that you deactivated your ability to think critically, no? Tungod kay ang negative or opposite or opposing ideas or concepts unta mo'y makapa-activate sa atong critical mind. But unsa man, people avoid reading, people avoid listening to opinions that are different from theirs, and then unsa man nahitabo, making them more partisan and closed-minded. Mo yung dari di ko mo follow anang mga ingon ana kay da negative mga unsa na nga toxic. So actually na close-minded ka ana, no? Ang resulta is close-minded at tungod kay again herd mentality naman ta ang atong paminawon man lamang usa ra ka direksyon, no? Wa naman ta naminaw sa pikas. So I advise you to i-follow lang kato lang po mga healthy nga mga opposing sides or opposing opinions. Kato lang mga healthy, ay lang to mga below the belt na po, no? So what happens is people fall victim to online trolls, no? People fall victim to intimidation, threat, and hacking, diba? Fake news, misinformation, and disinformation. So, nga naman, tungod kay mutuo na malang ta, himo-himuan nag-meme si Duterte or himo-himuan nagkadto bitong kay numdum ko atong taas kayong post bahin sa LGUs nga gikan kunuhay ni kanang Inday Sara Duterte, pero gidison man to siya ni Inday Sara. So ang mga tao hala
tuupod kaayo ang mga tao nga mga sa tuwing gitawag nila DDS, tuupod kaayo, no? Or di ganing kadtong unsa to bahin ni Mar Rojas, no? Tao tuupod kay mga tao. So yun ana ang nahitabo nato. We are so split and we are so balkanized and we are torn apart, no? After atong 2016 kadto jud siya nga panahon nga mautoy. I have several classmates sa Cebu sa college nga wa gyud nag-away jud sila, like nag-unfrienday ana. So nag-away jud sila tungod kay dili sila ka antos nga I don't know, murag na malay na herd mentality kana bitong ang tuuhan kay ang tigbantay ra, no? Wa na laing tuuhan tungod kay na anta sa echo chamber or some sort of social media bubble, no? So mo na siya. Fake news dayon ta, mututag fake news, mututag misinformation and disinformation. So I urge you to read, no? Dili lang sa mga captions, dili lang sa mga headlines sa balita, dili lang sa mga memes nga dili ra ba validated, no? Kanang I'd like you to be critical. I'd like to be aron jud makritical mo, no? Follow kadtong mga opposing nga mga posts. Kato lang sa mga intelligent nga mga posts, no? Ako I follow man pod, no? I follow DDS people, I follow Dilawan people aron mabalanse nato, no? Mabalanse nga okay, so i-accommodate nato both sides and then i-assimilate and then find a common ground nga okay nga ni at that way ma-activate nato ang atong pagka-critical thinkers, no? Dili kay closed-minded na hinuan ta. All right. Ang mga grupos nga sa American psychologists nga yanang ning coin ani nga term nga Snapchat dysmorphia. I think you're familiar with Snapchat, no? It's an app nga magpicture ka dito unya human kanini ang hala is i-filter dito nga hala pagamyon ang imong ampapangi nga porting dakua or ang imong suwa nga kanang talinis nga manggahon kaayo imong usbon, ang imong mata nga budlat kay tanan hala imong ipa-insik or ang insik nimong mata imong ipabudlat o imong naong kanang gansang-gansang sa mas akua imong ipahami sa mas aspalto sa DPWH. Yan ana sa Snapchat, right? So ang kaning Snapchat dysmorphia usa ni ka condition, abnormal condition sa mga tao nga gi-coin sa mga plastic surgeons dili psychologists, no? After an increasing number of young patients wanted surgery so they can look more like they do in filtered selfies. Kumbaga, ang kaning mga young patients sa mga plastic surgeons dito sa America, daghan dito mga young patients nga ganahan na sila kadtong dagway nila sa Snapchat, mapariha na sila sa real life, no? Magpa-surgery sila aron mapariha sila atong naong sa Snapchat, no? Well, unahan ka kwarta, alright. But basically, unsa man nahitabo nato sa katong Snapchat dysmorphia, meaning mas ganahan na ka sa imong naong dito. Diba ganahan ka i-validate nga ka gwapa, ka sexy, magpa-humble ra ba nga kuan na siya, filter na siya, diba? Ginoo ko. So mo ni siya mga igsuon, let's be critical. Now, critical voices and opinions are clamped down because social media like Facebook does not have a team of editors. Wala gyud ni team of editors ang Facebook nga na-train to sift through sa anon, no? Og i-filter ang mga information nga mang-post din manggawas din no? Unlike sa newspaper story nga gisuwat na siya sa professional journalist and vetted, gi-screen, gi-edit sa usa ka professional editor nga gi-train gyud, mas credible tingali gyud na siya, no? Than a viral video made by someone in his or her bedroom, mutuor ba dayon ta ani, even if both will have their biases. Now here kaning bias atong gihisgutan, I'm not saying nga ang usa ka journalist dili bias but what I'm trying to say is ang iyahang trabaho is vetted, no, and edited by professional journalists, no? So naggitun-an po na nila, labi nagdugay na nga journalists. So naagya po'y bias, yes, but
at least mas credible japon ang kaning mga newspaper stories, no? So ikaw nga user sa social media, unya consumer sa internet, must be able to tell the difference between a fake news, no, and real or truthful news. Kaya again, sila'y bias, of course, both. Pero at least, kanang ikaw, imo ng trabaho, imo ng responsibilidad to be able to tell the difference. Mao lagi na nga, gikinahanglan nga i-activate nimo, you should not avoid listening or reading two opposing opinions, no? Mga opinions nga different from yours, mautoy makapa-activate again ang mga opinions o mga concepts o ideas nga lahi sa imo would make you critical minded, would activate your critical thinking ability. All right, so mo to siya mga igsuon. So I hope dili mo mag Snapchat dysmorphia, ha? So here's a question: social media, is it a tool or a fool? Well, tool for the great things that social media has or have brought into our lives, no? It's a tool, but again, it's a two-edged sword, no? While it is a tool, it could also be a fool. Kumbaga, doon na gihapoy downside ang social media, labi na kung kita unsa man hingsunod-sunod rata nag echo chamber, sunod-sunod tas nagbantay nato o nagpuyo ta sa atong social media bubble, no? Full good ang social media, definitely. So they have reunited lost family members, no? They have found organ donors, dagan kani mga hitabo ingon ani, no? Mga meaningful o mga systemic and very positive changes around the world, no? Very wonderful things nga na create tungod sa social media. But one can only be naive about the flip side of that coin to not notice their downside. There is always a downside to everything. Bisan sa relasyon, di ba? Malipay ka, pero daghan pong oras nga sungutan ka, magkonsumisyon ka kay litsi hay rato. Ay, sorry sa word. Okay naman kayo na to, di man kayo to siya harsh. Litsi hay na to, lain na sa replyan ato niya. Naguba na dayang cellphone or di gani natagak baron, di ba? Or di nagdataot ang messenger, di ba? So ikaw naghuna-huna nakaglain. So kana in everything and in every person do nagyoy downside, no? Do na say benefit. According to Marshall McLuhan, media simultaneously extend, no? Gipataas and amputate, giputol ni pos kog toyo human senses, no? Tinuod ni ngano man gi-expand ni media ang communication, sa reach of communication. Sa una kay chika-chika ra man to, no? Oral communication, telegrama, limited ra kaayo. Karon ang atong communication, bisan pa kung sang orasa, no? Basta nalay internet, pwede na ka mag-communicate from diri sa Pilipinas to America. Kalayo ana, pila kalawd ana sus Ginoo ko. Ug imo nang baktason porpida makaon kas mga iho o mga buaya dinas kanang dagat. So perting layo, but because of social media or because of media, our communication is far reaching, very expansive already. However, communication and media also dull users' communicative abilities. Ano man, sa una oral storytellers man ta, karon kay wa na di na kuan na lang nato, di ba? I-text na lang nato, no? Minutes na jud ta og storya, right? Kani cell phones provide capability to talk to more people instantaneously and simultaneously, but limit the senses. Ngano man kay magsige na tag multitask, di ba? Magkaon imbis kay magmangaon mo diha dungan diha mo panahon nga magsustorya sa imong eskwela, sa imong mga uyab, sa imong etc. Unsa naman hitabo, nagpunay sa wa pa gani mo kaon, gipictura na ang pagkaon, no? Katawa-katawa ka dag imo hungit-hungit. See,
daghan kayong instances nga nabangga sa puste kay nagsige doko sa cellphone samtang nagbakta sa kalsada or naligsan, di ba, or nahug tungod kay nagpunay tutok sa cellphone. So basically, media simultaneously enable us to reach communication bisan layo kaayo, and also amputate, meaning giputol pod sa media ang atong, well, human abilities or human senses. Okay? So, lahi jud kung ato bangay tag-discuss, no? Kanang kung lisod mo sabot, naglisod sa kong pasabot ninyo. Lahi mangod kung nadun na interaction. But I hope you'll make do with what I have explained here. Now, here's the catch, no? I'd like you to watch, kay baw ko nga haniti na mo mang download aning mga movies. Ay lang saba, ha? It's a Netflix show, gitawag ni siya og The Social Dilemma, no? This is for you to get a good grasp of how social media platforms have allegedly eroded the normal social fabric and status quo. So, mo ni siya ang atong poster, no, sa Social Dilemma. Dito makasabota, okay, mao day ngano di ay nga mauday na nga maunay manggawa sa akong newsfeed sa akong Facebook kay tungod mauni. So dito ma-explain ngano di ay, no, mao daing maoy mo suggest nga video sa YouTube, no, kay mao di ay na siya. Mao di ang may mogawas nga bisan ka na mga Lazada, mga Shopee, mao di ay nga maoy manggawas nga mga suggested products kay mao ni siya. So The Social Dilemma is a documentary movie or documentary film nga maghatag natog kalinawan, no, unsa di ay ka beneficial, yes, ang social media, ug unsa po di ay posible niyang mahimo or gihimo sa atong utok o sa atong kinabuhi. So I'd like you to watch this. Now, aside from The Social Dilemma, tan-aw pod mo og The Great Hack. The Great Hack. Netflix gihapon ni siya. Tuan na nawa nagahong Turba Bells. Okay, nawa ko kariyot. So The Great Hack. Kaya itong hong suwat. Basta The Hack to. The Great Hack. Ang hacking good. Tanaw po mo ato. Pero unahan ninyo yung Social Dilemma. Alright? So, mo to siya maigsuon. In conclusion, to Lesson 8, it showed that different media have diverse effects on globalization. At one point, it seemed that global television was creating a global monoculture. Now, it seems more likely that social media will splinter or split or balkanize cultures and ideas into bubbles of people who do not interact. Diba? No? We are like living in echo chamber, reading all those comments nga agreeable sa imong comments, but you actually do not know sa kadtungkin sa tong nag-comment ato. Societies can never be completely prepared for the rapid changes in the systems of communication. True, but every technological change, after all, creates multiple unintended consequences. That is why dili gyud mamahimo nga ma-prepare, no, completely prepare ang society sa rapid changes sa atong communications. Consumers and users of media like you will have a hard time turning back the clock. Kay human naman nagsugod naman unless you uninstall and delete your social media accounts. Though people may individually try to keep out of Facebook or Twitter, for example, these media will continue to engender social changes. Magsige pa nigdala, no? Magsige pa nig cause or magbring about social changes. Now, instead of you fearing these changes or entering a state of moral panic, everyone must collectively discover ways of dealing with them responsibly and ethically and critically. So, I hope let's stop living in bubbles. Let's stop living in echo chambers and start to activate our critical mind, no? Let us use that part of our brain para mahimutang critical
especially sa atong kinabuhi nga well social media na gid ta, labi na ron kay online ta no, na natay Google Classroom, nag Messenger ta. So let's be let's be critical no, when ang haurang request ninyo kung mo pop out sa inyong news feed ang usa ka meme sa usa ka politician for example, please verify no, dili lang mo diretso ta og share, dili lang ta mo diretso kanani ang like or judge or form of conclusion, but let's read further no, kay well social media again beneficial siya tungod kay nara sa tip of your fingers ang information. So lahi na mo sa una nga library jud mi permanente, so karon dali na lang pag-verify sa mga information kung tinuod ba gyud o dili no. So you get to the bottom of the story before you even form your own conclusion. Okay po, so that's it ladies and gentlemen. You have a good one. Watch out for or abangan ang aking lesson 9. God bless you.